Churing and Berton. Magluto mi karon og hotcake. Kaon mo. Gamit ka mo. Ngaon ta? Good morning guys. Nanapod mi karon sa inyong atubangan. Churing and Berton. Magluto mi karon og hotcake. Amo ni siyang gimix harina, itlog og yes. With coloring. With coloring gamay. Then paabuton lang nato siya na mo tubo na. Karon kay ding tubo naman ang atong harina. Kuni ato nang lutuon. Tara. Mailhan man ni siya basta mo tubo na kay daghan kay siya bula-bula ba. Di ba Berton? Yes, suring. Oh. Tubo gi kay Muna siya kay siya. nagbangag-bangagod siya. Okay kayo. Sobrang kayo no. Pang snack ba? Pang snack. Muna siya kuan murag gamay ra po'y gasto. Nagbisyo naman kang. So! Naman ka itangan dito. Malayo lang ko dire. Ato na ni siyang Bali-balihon. balihon. Ana siya. Oh. Papa kayo, murag si Churing. Murag si Berton. Liwat ni Churing. Napalong budtod. Napalong siya. Napalong tod. Anong mapalong mo na siya? Ako mang gipahinayan na nalargo di ay. Liwat ni Churing ang iyang hot cake. Ang ipares ani, kape. Pepsi. Pepsi, delikado. Bisag way pares, pwede na. Oo, okay na. Then, pasubon. Tara, Churing. Tanaw mo. Wow! So yummy! Kina. Na siya. Wow. Ano siya? Kinsay O, mukhaon. Nag-aso-aso pa gid siya. Sige, luto pa ta. Kay para daghan tay snack. Ang among hotcake, luto na. Mangaon na ta. Mangita pa big pares. Pepsi or kape. Sarap. Lain na. Kaon mo. Kami kayo. Di naman na siya namukutang ang margarine kay. Templado naman siya. Dami ka siya guys. Naghanap kag nahimo sa kuan sa medya kilo nga harina. Kaon katod. Init kayo. Di na ta mo kaon og kanon. Kini na. Dara, mangaon na ta. Tara guys. Go. Kaon. Kainan na. Kaon sila usab. Init ta pud ato nga punit eh. Ako apo ng imo to eh. Ngaon ta? Nga pait-pait ba? Cook ni kay para makatug-tug-ab. Tugab-tugab.